Welcome sa Sambingay sa Kristohanon mga igsuon. Kung bago pa kanining ato ang channel, nag-upload ita og mga storyang Bisaya. Mga Sambingay sa Kristohanon nga daghan kang mapulot nga mga moral lesson sa kinabuhi. Nya pwede po ning ma-share nato sa kaubanan nato sa simbahan, especially kung ikaw usa ka Kristohanon. So kung naa kay time may igsuon, daghan na kay tang na-upload nga mga storya o mga sambingay. So kung bago pa ka nga channel, nya wala pa ka naka-subscribe, subscribe lang para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. So kana itong istorya karon mga igsuon, istorya kini sa duha ka nagtrabaho. Unya ang lison nga tong mapupo ni ani nga bintaha ra gyud mga igsuon nga mutanom gid ta og mga maayo ngadto sa atong isig ka tawo kay moabot gyud ang panahon nga muani ra gyud ta sa mga maayo nga atong gibuhat sa atong isig ka tawo. Kay kung unsa man gyud atong gipugas, mao man pugoy ato ang pagaanihon. Okay, para masabtan nimo og mapulot ko nimo ang daghan pang lesson ini atong istorya karon, yun ani ang senaryo. Adunay duha ka trabahante, samtang gikan sila sa trabaho, pauli sila. Atol gyud nga nag-ulan mga igsuon. Tungod sa kakusog sa ulan, na naglakaw sila kay danlog man kayo ang dalan paingon sa ilaha. So samtang galakaw sila, doon na sila nakita nga usa ka bata nga nagkurog po dito sa unahan, nalupo sa ulan, nangayo og pakitabang diha sa daplin sa dalan. Karon ang naguna miingon siya nga dili ko kinahanglang mutabang kay aduna ko'y gidalian sa akong panimalay. Busa gadali ang gauna ug wala gud niya tabangi ang bata nga nagkurog taon sa katugnaw ug nangayo og tabang. Samantalang ang usa nga naulahi miingon siya ang kaugalingon nga kinahanglan akong tabangan ning mao nga bata. So gitabangan niya may igsuon, iyang gikuha ang sobra ng sanina sa iyang bag ug iyang gikupo sa mga bata. Nya katong mga bata gigutom di ay. So naman siya bilin pod nga pan sa iyang bag, iyang gihatag sa mga bata ug kini gidala niya sa luwas nga dapit. Tuod man nilabay ang mga bulan ug ang katong una nga wala mo tabang mga igsuon, pasensya na kusog yung kayong hangin ang atuang pag-video karon kay atol nga na tay bagyo. So pagkadugay-dugay na aksidente tong una bang wala mo tabang. Pagka-aksidente niya mga igsuon, wala gyud bisan usa nga nangako sa pagtabang tungod kay katunay tawhana na baniog dito sa iyang baryo nga dili gyud mutabang ba, dili matinabangon nga klasis tawo. So wala po'y naabot niya nga mga tabang sa iyang pagka-aksidente. Tuod man ang katupong ikaduha nga mo'y nitabang, niabot ang punto nga nagsakit siya mga igsuon. Samtang nabalaan kini sa mga silingan nga nagsakit dito, nagbaha gyud ang tabang niadto sa ilang panimalay ug mipaabot sa ilang nagkalain-laing tabang tungod kay nakita sa mga tao nga katong tawhana sa piskay patuglawas matinabangon siya bisan kinsa ang nanginahanglan og tabang. So dinila takutom maigsoon sa tuang sambingay karon. Ang dakong lesson nga tumakuha nini nga kung unsay day ang imong gipugas sa imong isig ka tawo, mao gyud ang imong maani sa imong kaugalingon. Tanawa tong usa ka tawo nga naguna nga wala siya mutabang. Di ba, sadyang na aksidente siya, wala po'y mga tao nga mitabang kaniya tungod kay nabaniog siya sa maong dapit nga dili siya matinabangon. So nag-ani ra bitaw siya sa iyang gipugas mga igsuon. Munang niyon bitaw ang Matthew City 12 nagayon dito nga buhatan ngadto sa uban ang buot buhaton nila diha kaninyo. Kay ang Ginoo mong God nakakita siya sa atong gipangbuhat. Kung unsay atong gibuhat sa uban, moabot ra pud ang panahon nga muani ta mao pud ilang buhaton sa tua. Di ba? Kay ato manggong mga buhat maigsuon og pagpakita og kaluoy ngadto sa uban, maski na og dili ka manabi nini, mao kini ang manugilon sa ubang mga tawo. So kung mabalaan ka nga maayo kang tawo, daghan kag natabangan, daghan kang nahimo ngadto sa uban nga maayo, then dili pud to sila malimot sa imo, no? Naa pud to sila gitawag og utang kabubuton nga kung panahon pud nga nanginahanglan ka, tabangan pud kanila. Munay gingon sa Matthew City 12 nga buhatan ngadto sa uban, ang buot ninyo nga buhaton nila diha kaninyo.
Di ba? So tanawa tong ikaduha, unsa may nakanindot nga naani niya. Nakaani gyud siya sa iyang gihimo. No? Iyang gikupuan ang mga bata nga nagkurog, gipakaon niya, kagigutom. Unya iyang gidala sa luwas nga dapit. Tanawa, unsay nahitabo sa diyang nagsakit siya. Nagbaha pud ang tabang. Tuo dili man tong bata mo inibalos niya og tabang, pero naay mga tawo nga nakabalo sa iyang gihimo, naluoy og miabot sa ilang panimalay og nitabangan siya. Inaana diya mahitabo igsuon sa atong kinabuhi. Siguro kana atong gitabangan dili na mo'y mobalo sa imo kung panahon nga nanginahanglan ka. Pero naay mga tawo nga gamiton ang Ginoo nga maoy silbi mo balo sa imo. Mo'y gamiton sa Ginoo nga mutabang sa imuha tungod sa imong gihimo kaniadto. Muna nga igsuon ko diya sa Ginoo, unta mapulutan nato ni dakong lesson ning mao nga storya karon og sambingay nga dili gyud ta magpanuko sa pagtabang sa uban. Ug ang atong pagkamangyatagon dili lang sa salapi nga bahin, ang atong pagkamangyatagon diha sa atong pag-atiman, ang atong gugma ug atong pagpasaylo ngadto kanila, pwede nato nang mahatag nganuman ang balos mangudana maayo man sa atong kinabuhi. Siguro makayon ang uban nga nganong moatiman man ko, nganong mutabang man ko na nila, nganong mang upasaylo man ko na nila nga perti man na silang dako ang gihimo nga sakuha nga dili maayo. So kung inana nga to ang senaryo dili ta makahimo sa pagtabang sa uban, so moabot ra pud ang panahon nga muani ta sa atong ipanghimo. Una nga nindot kayo ning storya mahigsuon nga ato po ning ma-apply sa kinabuhi. Munang iyon bitaw ang pulong sa Dios nga dili gyud ta magtinapol sa pagbuhat og maayo. Sa Galatia chapter 6 kay moabot ra gyud ang panahon nga muani ra ta sa ato ang ipanghimo. Di ba? So maayo man og dili maayo ang imong himuon sa imong sikatawo, aduna gyud nay resulta. Okay? So inani ang lesson nga itong nakuha sa mga sambingay karon. Busa ang atong buhaton karon usa kini katsalin sa ato mga igsoon nga kung ikaw gibuhatan man og dili maayo sa imong sikatawo, pagpabilin gyud nga ang imong isukli ngadto kanila maayo lang gyapon. Kay dili man sila ang muani ana og maayo, ikaw man ang muani og maayo. Kung sa imong gipugas, mao man po imong anihon. So pasagdi lang kung dunay mga tawo nga nag-underestimate sa imo, nag-down sa imo, wala tay mahimo kay naman po na sila ani, moabot man po ang panahon nga anihon po nila ang ilang gihimo. Ang ato lang yung buhaton mao ang iampo nato sila nga mausog ang ilang kinaiya, makakaton sila sa biblical nga mga prinsipyo, mga kinaiya. Muna ato ang buhaton kaysa mubalos ta nila. Munang niyon bitaw ang Biblia nga dag-a ang dautan pinagis maayo. No? Ipadaog daw nato ang dautan pinagis maayo. O dili nato sukli ang dautan pud nga gihimo sa tuwa. Kung dili isukli nato ang mga maayo. So munay kinaiya sa Kristohanon nga nihamtong gyud diya sa pagtuo. So dinhi lang takuto mga igsoon sa ato ang sambingay karon. Hopefully nga doon na kayo nakatunan nga mga lesson. Unya pwede po nimo ni ma-share sa atong mga kaubanan sa simbahan. Kung ikaw usa ka pastor, usa ka magawali, magamit nato ato mga kani atong nga upload nga mga sambingay sa ato nga ini nga channel, magamit kini nato sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Kay sa time ni Jesus migamit siya mga istorya, mga sambingay nga makapamalandong gyud mga tao og mas masabtan gyud ang ipasabot diya sa pulong sa Ginoo. So inani ka importante og daghan na kay tang na-upload nga mga sambingay mga igsoon. So kung naa kay time, ayaw kalimot sa pagbisita sa uban pa natong mga istorya, mga sambingay. Okay, daghang salamat ug kita-kita na punta sa sunod nga sambingay. Ako magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Pwede pud kamo tan-aw niini nga sambingay, pwede ra pud nimo ni i-click direkta. God bless.